ang RNC Drama Center. Modalit kaninyo, nining usa ka sugilanon nga naguluhan. Bisan sa yuta, may langit. Del, mag-unsa na lang tani ini. Mahitabo gayud ka na to nga tiliun da aming mahitabo. Susaon din tani. Julia, ayaw ka bala ka. Kay pisan unsay mahitabo, dili gayud na ako ikaw biyaan. Pisan unsa may dangatan ni ining tanan, dili gayud na ako ikaw pasagdan. Tungod kay gigugma ko ikaw kaayo, Julia. Timan ka na. Del, anak, batuo ka na ko, maluoy ka, dili ka mo angay sa imong hinigugma, dili gayud ka mo angay, nga naman papa, nga nung dili ba ikaw man mismo ang nagsulti ka na ko, nga ang dato og pobre mo nagsamara, pero karon nga nung nakaingon ka nga dili kami angay, ni Julia, usa mahinungdan pa. Tungod managsama ang dugo ka naglatay sa inyong kaugatan. Managsuon ka mo. Siya ang imong kaluha nga dugay nang nawala. Ug karon hikit ana. Unsa? Dili ko makatuon ini. Dili! Diyos ko, Ginoo ko, nakasala kong dako sa akong igsoon. Gitandog na ko siya, bisan nagtuha-tuha siya. Unsaon na lang iini karon, kay managsuod di ay kami. Nagsabak na siya sa among anak. Unsaon na lang kini karon, nakahimo kong dakong sala sa akong igsoon. Rudil, saon na lang kini. Julia, saon na lang ni kay mapdos na ko, apan dili ba ti ay tamahimong magkadayon, tungod mo nagsuon kita. Nung saman ka tinuod ang gisulti sa akong higala, kamatod pa niya, pisan sa yuta, may langit. hangtod kanusa ang pag-antos sa duha ka mga binuhat nga matuod nga nahigugma sa usag-usa. Tinuod ba nga managsuon sila? Unsa kahaydangatan ni ining tanan? Magmaripayon kaha sila. Doon na pabay karipay nga nagpaabot kanila. Mga higala, ang tubag ni anang mga pangutana inyong madunggan pinaagi sa pagpadayon sa pagpaminaw ni ining atong sugilanon. Tagsulat og direktor, spinner og recording technician, ang inyong suod nga higala lamang gidalit alang sa inyong kalingawan sa RMC
Mama Center TV ug kining maong sedihanan bisan sa yuta may dangit